Alright, hi mga Baishis, it's me again, BTV, that's Busy Young Vlogger TV, and welcome back sa akong YouTube channel! Right mga Baishis, yes, so nga itong istoryahan karon is about sa one of the most famous nga application nga gina-download yun karon sa ato ang mga kabatanunan, mga katigulangan, mga dalaga, ulitawo, mga bayot, mga tomboy, tanan-tanan, halos tanan na dyan ang murag nag-download na ng application. Samot na karon kay naata sa community lockdown kung wala mo lingaw sa inyong mga balay, di ba? Asa na lang yung ka mag-scroll sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter, sa bisag asa nga part sa mga social platforms, makita gid mo ang mga TikTokerism, TikTokerizing, mga TikToker nga mga tao sa TikTok, syempre lang sa Instagram, di ba? Alright, so we will talk about unsa ang mga klase sa tao nga naa sa TikTok. Di ba? Di ba naman yung mga klase-klaseng tao nga nasa TikTok na mga tao nga karon may bawa ninyo. Alright, starting off with the first type of person nga naa sa TikTok kay ang effort. Kani siya nga tao sa TikTok kaning effort is kana bitang grabe kay siya makadag effort sa iyang TikTok nga grabe kay siya makadag effort sa iyang gibuhat sa TikTok kanang buhaton gid niya tanan kana sa grabe na jud kay mga steps din kita sa iso na jud kaayo mag-effort jud kay siya magbuhat si Zell magkuan lang jud siya grabe na jud kay effort sa TikTok kay maka-view ang mga tao maka-catch mga sa mga tao nga bay di ba? Second nga klase sa tao sa TikTok kay ang best in memorization or memorizer of the year. Kaya itong tao na pag-download ang application, pag-login, pinagkakita sa video, sayo siya diretso, kaya nasagpo na niya ang step mga bay, inganan siya kapret mga bay. Mura bitong pag anak niya, ginapa siya sa tiyan sa iyang mama, makaon dito siya pills para anak mo sayo mga bay, na niya tanan kaya siya very dali kayo makamemorize, pero memorization, gani sa classroom, dili makamemorize. So, third nga klase sa tao nga naa sa TikTok kay ang best in OOTD or ang OOTDista o ng taon. Kani sila nga klase sa tao sa TikTok mo ni ang mga tao nga grabe kayo ang ilahang sinuotan mga day. Ano bitong feeling ni mga murag nangabang jud sila sa mga abanganan ng mga gown, mga salina, mga nanabog jud sila para lang jud sa TikTok nila nga video. Sila kana bitong magsuot sila mga short, mga pajama, mga sapatos nga mahalon para lang sa ilang TikTok mga day. Nga na ang mga tao nga OOTDista of the year. Ang fourth nga klase sa tao nga naa sa TikTok kay ang pa-fall. Kani siya nga tao is kanang kanang tao sa TikTok nga magkinit-kinit sa iyang mata, kanang mag-heart-heart ang mga mata sa baki, kanang yung ma-inlove na lang jud ka, ma-inlove ka sa iyang mga moves, sa iyang actions, sa iyang gestures, itong buhat, bisan og dili siya kaayo kagwapuhan, or dili kay siya, pero grabe ma-inlove ka sa iyang mga actions, sa iyang moves, sa iyang mga gestures na gipang buhat. Then fifth nga klase sa tao nga naa sa TikTok kay ang showy nga mga tao. Kani sila nga mga tao is kanang bitang mag-uyab. Basically mga mag-uyab yun nga nasa TikTok. Kanang mag-TikTok sila nga ipakita yun nila mga sweetness. Mga dahil nasuya ko wala pa uyab. Kanang ipakita yun nila ilang mga sweetness sa ilang mga post sa TikTok. Kanang kung na lang yun, mag-kiss na lang yun sila dirang nakita. Nga na ang mga tao nga mga showy. Alright, ang ika-6 nga klase sa tao sa TikTok kay ang ika-6 nga klase nga TikToker kay ang Dancy Rose of the year mga bay. Kanang bitong grabe na jud ka lang mga steps kay kanang magbalik na sila dito nga grabe na jud ka lang mga steps nga kanang buhaton lang gitanan kuha na lang day backflip sila ditong napita sa ilang TikTok kay grabe sila kanang murag kilihip ta sila og dancer kanang bitong naka-idol ilang mama pagbuntis nila naka-idol ilang mama kanang Dancy Rose kay nga tao nga mo na sila ang nakalihi sa dancer. Mo sila ang tao nga grabe kaayo makadala og sayaw sa ilang mga TikTok videos. Next is ang ika-7. Ang ika-7 nga TikToker kay ang artistahin. Kani silang mga tao sa TikTok kanang mga artistahin kana bitaw dali ra kayo makahila, dali ra kayo magdrama sa TikTok, dali ra kayo sila makadrama, mag-emote sa TikTok. Mas sila ang mga klase sa tao nga gitawag og best in emotion or dramaturgo of the year or dramatista or best in drama or artistahin of the year. Mo na sila ang mga tawagan nga dali ra kayo sila makahilak sa unsa sila mabuhat, dali ra kaayo yun mga bay. Na so, ang ika-8 nga klase sa TikToker kay ang syempre kung mga perfect nasa mga fail. Ang mga tao nga hilig ma-fail sa TikTok. Kanang mga tao nga kanang mga fail, kanang mga tao nga ma-fail yun. Kasi yung tao nga try sa TikTok, ma-fail yun sila. Kaya itong, for example, nakita ko nga video kanang mga anak sa kamot yung
visible ka, dili ka makitaan. Yan uban nga ma-feel nga magtanaanan nga. You know na, kaban unsa na, di ba? So kani sila mga tao mo ni ang kanang musuway sa TikTok pero dili makasunod sa mga steps, like no hate ha. Dili makasunod sa mga steps, sa mga unsa pa yung mga action sa mga TikTokers nga parang anad jud kaayo kanara jud babad sa ilang balik sa buok adlaw ana ilang mga TikTok, di ba? Real talk karong panahon na sa home quarantine, halos tanang tao yun nag TikTok, di ba? Mo ni famous, mahirap na lang para nako ay TikTok sab ko ay TikTokerista sab ko. Alright, that's all for tonight. And mo to sila ang klase sa mga TikToker karong panahon. If you are new to my channel, please click the like button, the subscribe, and the notification bell para ma-notify ka sa ako ang mga bagong videos almost every day. And that's all for today. I hope you enjoyed.